ASF checkpoints pasulod sa Kidapawan City ang mas gipahugtan. Karong nagkataas ang natalang kaso sa mga kasikbit ni ining munisipyo ug syudad sa Cotabato. Mas gipahugtan pa karon ang pagbantay sa mga checkpoints sa nagkadaiyang entry point sa Kidapawan City tungod sa hulga sa African Swine Fever kon ASF. Napalibutan ang Kidapawan City sa mga munisipyo nga adunay natalang taas nga kaso sa ASF pagtungtong sa 2022. Ang pinakadaghang kaso sa ASF ang lang kun asa 17 ka barangay ang apektado. Ang Matalam adunay 7 ka barangay ug 8 ka barangay sa Kabakan. Tanang musulod nga close vans ug mga sakyanan ang ginasusi sa mga otoridad ug masiguro nga walay frozen products ang makasulod. Sa record sa Kidapawan City Veterinary Office muabot na sa 80 kilos nga frozen meat ug meat products ang nakumpiska sa checkpoint. Ang mga binuhing baboy nga musulod nga walay dokumento ang ginapabalik sa gigikanan niini. Pasidaan sa otoridad nga kun mapugos gayod ang mga biyahedor ang ilaha kini nga pasagahan og kaso ug multa nga 2,000 pesos.